Hawa lagi ta. Pabong nas papagagas. Wato bitaw sa rupas ko gaw. Ay kaili na tong kabaw bitaw. Ang ganda. Ginang uko kubangan ang taong gakas guys. Ang taong gakas amang dalaging ding. Pohon. Na pohon. Magsige na. Hi guys, good morning. Welcome back again sa mong channel, Kinangkim Family Vlog. Gabi, larga naman si Papa Enza. Larga naman si Papa at Sagot ako lang isa guys, basta kay dinangaran ko ng Papa ag ice cream. Ice cream. Papa ag ice cream. Apod pa. Pan ko ng ice cream pa. Yung birthday ko nun mo, February. Ato, dagat sunod. Pura itong dagat. Saan magsamsam sa dagat? Ay, sunod. Sunod ba? Sunod, dagan to. The bear. Dagat si Teddy Bear. Agwa ka Teddy Bear. Ilagoon pag-apil. Na, ato ko na sa mga birthday sa dagat, guys. Dadaan na mag-ilang Teddy Bear. Ejang Teddy Bear. Kaya ligoon pa dugapil. Isa kayo mula. Isa malar ka naman si Papa. Ang gamon sa mga Papa. Salamat. Ay, salamat. Ay, naamping pa. Amping. Ingat. Ingat. Na ado dito pagpasaway. Ayaw ating sawat. Na ati man na imong kaugalingan. Timan. Ina ati man na imong kaugalingan. Tawag-tawag ra na mo. Na guys, kay agdado ni Papa Gabriel katuro may isang ikipad nga cellphone kay agkaring cellphone isa kay Kuya Gael man ri. Doon nila yung cellphone. Turag dad ang Papa. Ara bulok daw. Ngaw na si Papa, gwantahan. Dali ra bitaw. Ano daw? Tingnan mo guys. Bunot ta maghihaling ka po tignan mo ka. Nga naman magan sa mga kagbunot. Ilo. Bangan na pagpunta ta. Nga naman guys, sana kurap ito. Ano katang ipitan? Naipitan katang hatod si Papa Anzo. Hatod ka. Guys, nakaredy naman si Papa Gabriel. Ito na isang mga gamit ka ito. Dali na katang ha. Kuha na, ipitan ng hair. Ngayon, kay Papa, aturo kang Papa. Ako onggoy. Unggoy badzi. Unsang unggoy badzi guys. Hindi naman dahil. Dito sa Papa. Papa, ano sa hindi mo pa? Sabi ko, papak mo. Matagak lagi ka. Kita mo pa. Doon naman ba guys? Matag. Ikaw ya, mingawin nga papaya. Ha? Pabungog kasi Papa B. Okay, largas Papa Anza. Na, hulod. Ha? Yung siya? Di ba di man mo okay. Oh. Lo, oy, di kita YouTube kay way load. Na ako. Na alon ko. Okay, load. Na Na-expire na. alagi ko ron. Yan na, way pagabot. Largas father guys. Anza. Karidi na mag-isang mga gamit. Kasi Kuya Kin-Kin ganihan pagpangutan na nagsira magduko-duko. Ngayon sa manza pa pag kunin mo. Kin-Kin pag ingani mo motor amo kuno ka. Lakon. Kila kas Kin-Kin? Ano ba? Nga pa. Hala itong ato sa jang eskwelahan. Dali bitaw dali mag-adlaw mo man guys no. Yan na guys, naka-ready ng bag ni Papa Gabi. Yan na guys, naka-ready ng isang gamit ni Papa Gabriel. So unza, larga na sila. Aglang flight kay alas 8 kapin sa gabi eh. So going Manila na sila guys. Na isang bag ya. Sa naman kabag kay pila ba isang ipangdada na guys kana may isang mga pangtrabaho ay. Mingaw deres bye. Naglaman ka naman po yung mga uban. Manghudog isang kuan tapos silas na na yung si Tatay das pila ra kalakang dari ilaha. So ready man pong papadari yung mga tubig, yung kuan sa baboy arong hindi namin mahirapan sa kalisod. Guys no. Ha? Bibili ka man so. Ato bitaw sila yo. Ano na peka ko? Di man mo tuos yo yung largas Gabriel, larga lagi na unsa. Lagi kay. Mga alas
Kuan, Hindi masunsi. sa mga alas 11, alis. Panitro ko daan. May pabuong na skim-kim guys. Ang kun ang papa. Hindi mo na. Ha? Hani na ba na iniboy nakakita na pagkagbunot? Bangkon. Nakapagkagbunot. Isa may mong ilo dahon. Mo malaking tagbaboy, tagtaw. Puno na ba? Ha? Katong kuan. Ha? 12. Duse. 12 na to. Ay budbud si nanay guys dia. Naghanap isang budbud, ligja dia. Kisa tang mo order dihag budbud si nanay manguan og manggama si nanay og budbud. Manghimos nanay og budbud guys, tag pila na 3.20. Tag 3.20 guys, ang isang budbud kinsa tong order diha karong Pasko ug New Year. Dia or ing nalaman ko ninyo, i-PM ko sa Facebook. Ug pila itong orderon kay ako'y mohatod. Ang ma-vlog pun mo na he. Ito guys no. So dia guys, lami ka budbud ni nanay dia. Nakadalunok ka azo. Lami ka azo. Kisa tong mga order diha ing nalaman ko ninyo guys. Yeah guys. Balik ko naman ay, balik 100, tulo 20. 1 20, 40, tulo 20. Nanon tulo 20 malagi. Kan ko. 60. Neno? 40, 60. Kay tag tulo 20 guys na, lami ka subud na, nagsinaw-sinaw. Sinos ka. Lunok. Lubi ba? 1 2 3 4. Karon mo gaan agad ang nanay guys kay janing lako karon suroy ni ngadto. Okay, na guys, palit kong mother. Magbalik 100. 1 2 3 4 5. Ano na? Cute pag sila na ni nanay guys ya. Majo man ni kay dali ra bitbiton. Init pa kadto guys ha. Init pa jud. Na tagpila man og may order na pila may minimum sa kadaghanon bag order kanang kuan na pod guys, darapos alis siya kay di man mi kakuan og lagjo. Mi ka travel. Anira ko sa alis siya. Sa tong diha mang order. Mga 100 kibo ka na. Tag 100 ka buok. Ang imong minimum. Pwede 50. Okay. 50 ka buok guys, ang minimum ni nanay arong mahatda na mo. Door to door. Para karong Pasko. Okay guys, Pasko New Year, pwede guys. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 15 ka buok kagaha. Yeah. 15. Tara guys, nga tanin sug budbud. Nga tanin sug budbud. Nagaha. Magipalit ni mother. Rang naghanap ka azo. Budbud Israel. Tara guys. Nga tanin sug budbud. Okay. Nara guys, ang abrihan na yung sa lasa na ni. Dini, tinamis na budbud gani. Nama pa nga ni guys, nga tinamis na pwede tinamis. So, kani si jadi ni tiza, tinamis na niluy ano. Naniluy guys. Bayat ang kanan. Maso guys. Amin. Sakto lagi sa katamisun. Naniluy Kung na order na mong tinamis na, hinapagay tinamis. Pwede good. Pwede guys, kung na tinamis, pwede po na tinamis. Pwede po na budbud suman, ana. Kuan, daghan manig, kwas na nay. Lamit tagi mo tong dadaan danig imong galingan ay kay maggama tag bingka. Maggama mig bingka dani guys, ug kuan na tong nanay isang galingan. Da busos tubig. Dara pa, budbud. Busog pa man, magpamahaw. Kaum ko. Di boy! Di budbud! Ano naman ka na? Matulog ka? Ito was tanay guys. Yun. Budbud! Sakto na guys. Ito pa rin sa sikwati. Sikwati yan to. Yun. Ngay pala sa sikwat yun guys. Mura. Panuhot na hindi boy. Panuhot maka hindi boy. Guys, ang isa dari. May tanong parisan ang sikwati. Labong to ihatag nilang tablija. Tagaan mo pa ng idi boy. Guys, tanis udan na. Naday gikawas idi boy gas tablija. Kaya isang ipada atos Manila di Karang nagkaakadzo. Isa nang ipadada to sa isang brother-in-law, to sa isang mga bata pod, to sa isang igsuon. Daghan na mo kakaw di boy. Wa agi hata galing mo na kamanding. Namon isang ipadaron guys, ang papagabril. Manay dad ang papagabril para pasalubong datos taga Manila
Pwede ah. Ang harvest das papagabres mga taong. Mga taong bunga sa mga taong di ay. Tao. Wow, nag-harvest daan. Imong utan ng daan pa. Bibilin do tanan do. Napa isa na dako na. Napa to dia. Ana og gamatoy pa. Gagad ka na jadi ay. Kung kiyutan na to da agi. Dito. Manito makakadaan sa larga. Yan na guys. Wow, nakaag taong. Buluhan nini mo di pa na makuan. Abunuhan na sa may ihang iabuno dan eh. Urea, ang abunuhan og urea guys kaya rong dugay dugnas. Magsige pagpamunga ba? Aron yung guli ni mo na pa ni. Yes no. Puungan naman na si Ja. Produsan na puungan karon guys kay naa nagsipa man sa pamuwak. Unjak mura na si Jag mang libarot ato na si Jang apuungan. Ha? Mo lagi aron mo salingsing na pud. Hoy daghan man di ay. Yan guys, daghan man day di jut. Hinuon na ha miss. Kami isa kay Violet. Mo pay pag-alarm. Natay na napunan. Napunan ba? Surrender ko na ng bataag. Kuya kalipay. Kainom kain. Di ka katog sige bagaw. Bagaw. Ako ba? Kim Kim. Sige. Nala guys, naghandag naman ay pagbunga. 1, 2, 4, 6, 8. Napo kabuok. Wow. Na guys, lamin na sa tortahon. Tangang itlog ba? Yummy ka adso. Naamping. Ping. Pasaway ha. Na good girl naman ang bibi no. Kami sa kilo o kami sa kilo Ang sila. lawas piling mo tayo. Tawag rata ha? Pa. Tawag rata pa ha. Gakas man agay. Gagwang, taysa day kay magkukus ko ni papa. Nagilis sa papa guys. Danas papa si isang bag. Arang humuta ko no ni mo yes Kim Kim. Humuta. Pasaway ni mama ha, di maglakaw ha. Nyara ka. Bye. Diyan ano ning tago man ka. Ha? Gakas sa papa ka dali. Gakas papa dali. Tago man guys. Bakit ko? Butang na bigay tapon hay ron. Bukad nag-init. Nag-um naman pero pa hay ka mang ay dun. Sabi na ako. Tunas papa be, larga nas papa. Ako yakin kina. Nabi, ingat papa. Tawag rami inja. Pagpalud lamang pud. Nakaukuya kinki. So tu'y magitag number 199. 99. Hawa lagi ta. Pabong nas papagkagas. Kisa. Pagkagas man kuno si Idiboy yung gapil. Ba? Kisa. Ha? Ba kuno Idiboy. Stilan. Wato bitaw sa rupas ko gaw. Ay pahilo na tong kabaw bitaw. Ayun, Matog kanda. kainom. Eh, ano ni pahilo na tong. Di makainom di kinat to. Ginang upo, sumangan ang taong gakas guys. Ang taong gakas amang dalaging ding. Butang na sa nilas, butang. Kaya mo kagakas-gakas kang papa. Ha? Nilas ko. Ito. Butang sa butang. Na, butang. Ay! Mingawon ka papa, mingawon ka. Bakit na? Baki. Butangin, ako may baki guys. Ilad na pangong kim-kim. Sa bahay, di na ko no. Ano chlorine no. Napuhon. Bitang bitang. Puhon. Napuhon. Na magsige naman may vlog arong na may kuan. May baki. Imo na mag-isa pa wag ipok imong kuan. Ha? Kinabaki. Si Leah. Nanday maning kamot laman mig vlog guys kaya arong na may budget kada buwan. Guys no, tabangin laman mininjo guys. Leah no. Oh, just kim oy. Kaya nga man sa gabi guys, aja laman lakaw pa. Luzag naong. Sabi ihalo ko gatas ko.
Gakas ka? Kisa may gakas ni mo. Si Papa. Si mama di ay. Guday ko na tawag sa maday ko. Sa maday ko. Tanong naman ka sa phone. Nag-charge manggod ko. Charge man si mama kain sa mag-burn out. Nababay papa. Nababay papa. Na ay ingat. Gabi ka naghilak man sa guys, kaingan sa nilar nga na sa papa, naghilak dito sa dito sa kwarto. Pero madas papa nagtago. Dali nga dali. Narata ka na yung motor dali. Dali nabi. Narata dali. Lai di boy, pakagaspod ka rejut. Ano mo lebih Surya? Ha? Unsa? Ah, sige. Mingaw na si Idiboy guys, kaya wala may isang partner. Ha? Pa siguro. Nabalan. Wa siguro ron. 9:31. Ato lang mo tujek sa kuan. Kanala ba magtambay dito? Amping. Amping dito. Binutan ha, bantay. Bye-bye. May cellphone. Ang cellphone guys. Nakipad kay ag isa gamitan mga kuya gain. Kasi kuya gain, basa. Amping. Ako mo helmet. Ikaw babay na papa ka. Amin sa papa dali ka. Amin papa. Dali. Amin papa. Ini bisa nih. Ya bikin muat. Cuma sudah dah. Palit make ice cream. Naingat. Apa ya? Kuya. Ama kanding ibutang. Na bye-bye. Ato ka bye-bye papa ka. Ha? Gukod mas Ilia. Bye. Sila Papa. Tonas Papa Gabriel guys. Gihatid ni Kuya Eddie Boy. Nagbabay ka ni Papa? I love you Papa. Ingat. Gukod sila Papa. Gukod ka? Gukod sila tos karsada. Gukod. Naong. Gukod ay ni mas Papa. Hindi wag kakaapas. No. Adyo man. Guys, may balik isang saging guys ya. Buwang ka adyo. Ha? 5 ag kilos. Paban 5 kilo guys ya. Tundan. Ha? Na imong doktora giring. Mura doktora naman kuno sa giring guys. Ha naman ni. Na imong doktor nga gamay. Ha? Di ka mangawan ni Papa? Mingaw. Oh, mingaw ka Papa. Enja. Na work laman Papa no. Di ni tubod ka na noon tubod. Di ko na makatubo guys. Kunti naman ko tundan. Kami na. Ha? Kunti naman ko tundan. Pwede naman kastundan. No? Ano naman ko? Natulang ka. Tonas Papa Gabriel guys. Larga na. Gihatid ni Eddie Boy. Lagi si Kem lihukan ka do. So karon pud guys kay yung pudla ay hinundari. Hindi man sila nanay. Naman sila dari sa mga dee. So gabi daghan pud may uban dari ni hang manghud. Ang kuan. Amping pader. Madula makita sa dari sa mga vlog nga mas sa cellphone guys. Tumangli makilili na laman siguro si Zao kinsa to maka YouTube dagto. Amping kanong na idiha sa mga padungan. Ito guys, ahan magod patong ingnandaan ito. Basta kay ampo lang sa mindari kanunay nga hatagan si sa kanunay madsong panglawas. Okay. Ano man dahil yung tagbo mga kayang kagnas papa. Laod sa yung taon kayang kagnas papa guys. Payong ni mo. Ilang taon ni siyang dagan nga to pag abot. Si Eddie Boy naman niya ay. To nagkita sila. Nasakay na sila. Ha? Kaya nga kasi papa ni balik? Kuya Eddie Boy man na naghatid ni papa. Kuya Eddie Boy. Mata na ato baboy. Mata na? At lilian ta. Mata. Kapahinay ha. Mata.
Pastila ni mata na mo ko ng mga baboy imong gipukaw. Mura, tangi. Hinay. Mata na ko ng mga baboy guys, ang skim-kim. Pag hinay ato lagi dagan-dagan mura man kaglanggam. Tiniktin. Nga guys, mata na ko ng mga baboy. Pastilan. Dik-dik. Hi. Good morning. Morning. Nanala na sila ta, batura ta. Dali. Enggak na, paga na to. Tawag daga ito wa. Enggak na uy, kay mga niudto na sila alas 9 pagani. Kala ka na ka. Pagkain na. Tuwa lagi. Lagi. Pagkain na. Kala ka balik na to kalas lagi ta. Enggak na lagi kaysa jupa. Oh, Ginoo ko pa sa saway, bahala ka diha. May ungo na na. Bato ato ta papa. Kita dali, ato ta papa. Kana wag. Si Kuya Kinkin, do uy bato kanang bunta guys kay gaduko-duko man to si Jan nang si papa ning pumato nagtingog. Mamamaya pa ba diya susi soya gaya. Mapalood may guys kay matawag mi papa. Tasod na ha. Milk imong sudan. Na may gulay dito. Wa agatas. Gatas lang. Gatas ra ko ni sudan guys. Tay, kuan utan, katara utan. Yan, ninggara. Ninggara. Shish, ninggara. Ang galing ding. Ang galing ding.